Usa ka bulan nga isirado ang Agdao flyover sa Davao City alang sa preventive maintenance. Kung unsa ang epekto niini atong sayron sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, sugod ugmang adlaw pasirad-an ang Agdao flyover. Ug ang pipila ka mga motorista nagparehag sa ilahang kabalaka kay basin mumugna kini og pagkulgot sa dagan sa trapiko. Bulungtad ug usa ka bulan ang pagsirado sa Agdao flyover sa Davao City sugod ugma September 5 ug gilaumang ablihan sa publiko sa October 5. Nag-uol ang mga motorista sa epekto niini sa dagan sa trapiko gumikan ginalantaw nga mas mukulgot ug galing masugdan na ang pagpasirado labi pa nga naasay nagaparayong repair sa Davao Avenue. Ang jeepney driver nga si Henry mingon nga kung mo grabe ang traffic maapektuhan ang ilahang pamasada. Maabot man na dito sa magsaysay ang traffic ana. So perting taasa ug magnaybangga lang gani diha, taas na kayo ang traffic. Unsa na lang sirad-an ang tulay. Malkansi may ana ma'am kay dugay may katuyok. Sumala sa Department of Public Works and Highways Region 11, kinahanglan pasirad-an ang tulay aron ayuhon. Doon naman daw nakita nga mga liki sa tulay. Hinuon sumala sa DPWH, usa lang matud pa kini ka preventive maintenance aron masigurong luwas nga gamiton ang tulay. Actually, dili siya kanang crack na makakos o makathreaten sa structure na to. So those are mga gaps between slabs no, sa mga girders na to. And then ang nasa ilalom ato are expansion joints which we will replace. Daan na sad nagpahibalo ang Davao City Transport and Traffic Management Office sa publiko nga pasirad-an ang tulay sugod ugma ug mas mamaayo nga muagi na lamang sa mga alternatibong ruta. Hinuon gipanganti sa DPWH nga matapos kini sa gitaganang panahon. Sumala sa City TMO nga duna sila i-deploy nga paigong ihap sa mga personahe aron mo manage sa traffic sugod ugma no September 5. Ug gihangyo lang nila ang pasensya ug pagsabot sa publiko. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban.